Ang pagpaduol sa mga taong nanginahanglan sama sa mga binilanggo ang usa sa gihatagan ug gibug-aton sa paglingkod na karon sa ikalimang arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto Abit Uy. Samtang nanawagan siya og hugot nga pag-ampo aron mugawas ang kamatuoran sa investigasyon kabahin sa flood control project sa nasod. Ano ang report ni Alan Domingo? Opisyal nga giinstalar isip ikalimang arsobispo sa Sugbo, si Most Reverend Alberto Abit Uy. Gipahigayon ang installation mass sa Cebu Metropolitan Cathedral. Gibuksan ang misa ni Apostolic Nuncio Charles John Brown ug dayon gisunod ang pag-appoint ni Archbishop Uy. Gawa sa Papal Nuncio, mitambong usab ang kadagkuan sa simbahang Katoliko sa nasod. Apil na ang mga arsobispo, obispo o kaparian. Apil sa mitambong si Luis Antonio Cardinal Tagle kinsa mihatag sa homily. I also hope that the new Archbishop would welcome everyone. I hope that all in the Archdiocese would welcome each other. Mihugop ang mga magtotoo sa gawas ug sa sulod sa katedral. Apil na ang mga opisyal sa kagamhanan sa Dakbayan ug sa lalawigan. Tungod sa kadaghan sa mga tao, ang uban ana aras gawas sa simbahan. Nagpasalamat si Arsobispo Uy sa masugboanon nga mainit nga mihangop kaniya isip bag-ong pastol sa Sugbo. I have always believed that God has His own way of doing things. Di ta kasabot, but He has a reason and a purpose. And it is only because of this conviction that I found the courage to say yes. Namatmat usab ang Papal Nuncio Charles Brown. We are walking in the footsteps of the saints, and you feel that so strongly when you're in Cebu. That walking in the footsteps of the saints, and that gives us, first of all, an idea of how the church needs to reform herself. Samtang miatubang si Archbishop Uy sa masakop sa media, diin gitubag niya ang isyu sa korupsyon sa nasod ug ang iyahang pag-ampo nga mogawas ang kamatuoran. As the new Archbishop, I told the Cebuanos na I am with them in our advocacy against any form of corruption. We really need to pray because right now it's difficult to see who is telling the truth, no? A lot of our people are really, it seems like helpless, no? Because they don't understand who is really telling the truth. So it's really important that we need to pray. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.